So akin yung isuon, kauban niyo sa karong kahaponon o akong mga kauban, inubanan sa akong mga kaubanan diri nga magpasabot po sa inyo sa maong pulong. So announcement lang, ang atong pamphlets, ang atong mga balasahon diri, libre ka na, wala ka na ibayad. So magkuha lang ta diri o ka na, wala ang may magkuha o bayad ha. So daw lang mo diri o collect lang mo og among mga book, then inshallah atong basahon kini. Okay, ang atong content karon sulod naghiskot na hitungod sa pagtuo sa Dios nga dili gikinahanglan og mga mala-ebidensya nga mga panultihon aron kita nga mutuo makumbins nga aduna gayoy Dios. Okay, ang labang makagagahom sa diyang gimugna niya ang tanan nga mga binuhat, langit, ang yuta ug ang tanan. Okay? Ihatag dayon niya ang iyang kaluoy sa tao. Okay? Taglibat nga kani siya nga kaluoy ang mag-angkon ng ani ang katong mga binuhat sa Dios. Sama ka nato. Okay. Ug sa pabot sa adlaw sa paghukom, ang tao mamili siya sa iyang dalan. Kung kini ba pagsubay ba kini sa maayo o dili maayo. Okay. So alhamdulillah sa atong nadunggan gani nga video, siguro permitin namo to ginabalik-balik isip pagpukaw sa atong mga conscious, atong konsensya nga diin kita nito naguday sa Dios. Built-in na sa ato. Katunga kabayo, katunga kabaw. Kay yung tao sa ito nga pagkabaw gani, kabaw gina siya. So kay yung nga pag once gani katunga kabaw, katunga kabayo, di gid pwede. Di gid na siya pwede. Pag once gani nga Diyos gina siya. Pag yung gani tao gina siya. It cannot be. Mag-solve kag mathematics na agi mga panahon nga it cannot be. Alhamdulillah.